atong health, no? Nga ang health wala na pasabot sa atong lawas kundi sa atong spiritual sad nga pagkinabuhi. So mo nang healthy ka. Nganong healthy man ka, naa kay tamang relasyon sa Ginoo, naa kay tamang relasyon sa ginikanan, naa mo'y tamang relasyon sa inyong isigkatawo. So kini atong panagtipon dinhi, no. Mao ni siya siguro wala kay ninyo mabati o wala ninyo maramdaman. Pero kami amo na gyud nang nakita ang milagros Ginoo. Nga kini atong kalihukan dinhi karon, mao na lang ni ang pinakakatapusan nga lihok nato aron mosugat ta sa Ginoo sa panganod. Amen. Unsa may pinakaduol daw sa panganod? Sa kalibutan. Unsa may pinakaduol sa panganod? Bukid ra. Sa tibok kalibutan, bisag asa kamo adto sa Amerika, sa Japan, ang pinakaduol nga lugar sa Japan sa panganod unsa man? Bukid ra gyud siya. Mao na nga ang langit sa dihang iyang luwason ta. Ang tanan nga gipabuhagay ni Kristo nga misahi alang sa atong kaluwasan. Kining Bible igsoon kini. Usara gyud tuyo ani. Nga kita magbalampuson sa gubat nga atong nasudlan. Kini atong kinabuhi, dili ni siya nagkagira ta dili tungod kay atong hinimo ni nagira. Kini nga gira sa atong kinabuhi, gidamay lang ta ni sa tanan. Gidamay ta. Tungod kay nadamay man gyud ta kay atong ginikanan, mao man gyud unang may suway, no? Mabito na nga pag-ingon gyud sa Ginoo nga ayo gihimo mong magtiayon aron sa nahimo mong usa one flesh. Ni ang planos kaaway kay tungod sa panginabuhi magkahiwalay mo na mabungkag gyud ang pamilya. Bungkag gyud. Pero ini kautuhon mamalandong ta nga ngani sa unang dedikasyon sa altar sa Jerusalem. Tag-ulan ba ito? Winter. Bugnaw. Ang unang dedikasyon. Muna pagsulod yun nato karon kay maghimo tag dedikasyon ni ulan. Kaya ang unang dedication sa altar sa Jerusalem nag-ulan. Nag-winter. So kita dili ta layo ba sa pagkighilimbigit sa Ginoo sa atong mga panginabuhi karon. Basi nagtuo ng uban nga kini lihok-lihok lang ni nato aron makakita tag bukid aron makapananong ta. No? Ubuto na nang kadaghan lugar nga nindutam na. Ngano man itang lugar nga nganong gitipon mo kita sa Ginoo, no? Tipon ta sa Ginoo. Pero magmatkom ta kay ang yawa abtik sa na siya. Kung naay lihok nga nakita nga iyang nabasa sa Biblia, maurag yun ang lihok nga ang balang espiritu, iya nang i-gather, iya nang ipunon ang iyang katawhan sa mga lugar nga iyang giingon bukid. Mo na makabantay ta, wa mo kabantay nga daghang kayo mga dato, mga bisag ang sarili na ngadto nagbukid. Unya mo timpla sa nagyawa nga kanang nangadtog bukid pero lahi ang ilang motivation. Nali ang ilang plano. Moadto sila bukid kay ang ilang panlantaw nga munindot pa kay muna nahi ang bukid ninduton pa nila ang kanang bukid nga lagi puy-an kay maghimo sila community. Daghan na kay gihimo nga community sa kalibutan oy. Kanang sa Cebu lang kanang Maria Luisa. Ang community nga gihimo dia puro dato. Dato na Maria Luisa. Maria Luisa. Pero atuan ang lugaran, mingaw siya. Daghan kay mga pamilya nga nasa sulod dia wasak ang ilang mga kinabuhi. So kanang komunidad muna mamalandong ta maimbitahan nato na sila diha kay bawo man gyud ta nga bisa sa tumoy sa dagan sa pagluwas ang yawa mosulod gyud na siya. Mosulod na siya. Nagtuon ang uban nga country living ta kay mauna na siya ang silyo. Ayaw magtuon nagson. Ang silyo naa sa atong kasing-kasing o naa sa atong pagsabot. Nga sa atong paglihok, sa atong pag-anhi, mianhi ta, kay aron makigkuyog ta sa mga katawhan nga dunay pariho nga paglantaw. Dunay pariho nga pagtuo. Mauro man ang atong purpose. Muna nga, pamalandungon yun siya, nga
dili kay ta bat mo bati tag pagpailog, mo bati kay gilibutan tabanan. Wa man mi magdahunggod nga naa day tao nagpalibot. Sa dihang amo ning naabtan, amo sa ning negotiate nga paliton. Wa gyud mi magunahuna nga naa day daghang tao diha. Ay, pila ka mga panahon nga nakabalik mi dinhi. Naa day nang kanagitaw din 37. Oh. 37. Amot og na istorya nga ni nako tong taga-Amerika nga sila ang founder, usa sa founder sa KA Church sa Las Piñas. Ang pangalan niya si LJ Ostaya. Ang iyang mga pang-apelido niya, ang iyang mama, basta sila ang mga ngani nakadungog siya sa Kabinte. Nakadungog siya sa Amerika. Nga ang iyang mga kaigsuonan sa KA daw, naa daw sa Kabinte. Pero nga ang pangutana ba nga, kung sa kay purpose nila kay, amo ba yung gidiscuss ni Pastor John tumiyaging gabi madagang kay nagunahuna, nga mo pa'y pagsugod sa county living karon. Kanuoy taon. Murag wa na gyud nato, wa na gyud nato nakit-iba nga atot ang respetuhon ng Ginoo. Nga ang Ginoo nagsulti pa sa 1902 paniagi ni Ellen G. White nga mag-county living. Sa ato pa, og nag-county living ang instruction, nagi mga tao nga nagtuman na ni Ana. Oy, sa 1902, 1908, unya pagkabot sa 1946, naghimog libro ang Ellen G. White Estate nga county living. Buti pasabot, naanagyod na siya nga mga tao. Og naghuna-huna ang uban nga mao pay pagsugod og county living doon. Nalinglag na sila siya. Kaya nagtuo sila mao pay pagsugod og county living doon. County living ko taon nga. Maglisod naman nga ni taong anak sa bukid doon kay naan na mga chipoy. Saan yung pag-county living o mo pa ato i-county living no, wala na kay gitanong kung saan, kung di nakakanao kay pangitaan kag ID nga. Di ba? Sa ato pa, hindi na ni siya. So katong una nga nagtanong, kita, grasya lagi na. Katong unang nagtanong, malibre na sila. Wala sila problema anang mga balaod karon nga kailangan kang i-quarantine, kailangan ka uwa kay ID nga basig na kay bakterya, na kay virus, dili pwede nga disgrasya ka, hindi ka kagawas. Pero kita karon pasalamat nga nakasulod pa ta sa ending. Nakasulod pa ta ba sa kanang last trip. Kining atong pag-county living karon na anatas tumoy. Actually, fleeing time na ta karon. Asa man sa Bible? Mateo 24:16. Nag-ingon si Kristo ngadto sa upat ka disipulo, og makit-an nga ninyo nga ang mga pagtulon-an nga gidala sa mga Katoliko ug Santo Papa. Kanang gitawag og abomination of desolation. Sa tibok Biblia, usa gisgutan ang kaaway dinhi. Nya kini nga Biblia, starring ta dinhi tanan, naa ta dinhi gisgutan. Kita ba nga ni aron? Ni ata dinhi gisgutan. Mo na kana sa 24:15. Og inyong makita na nga ng abomination. Kanang abomination literal ug simbolikal. Nga ato nang gidawat karon, ato nang nakita nga halos tanang programa sa kalibutan sa gobyerno ang nagmando, ang nag-guide, ang nagtudlo Katoliko. O ang iyang mga pagtulunan nisulod sa tanang relihiyon. Way gipili. Ang Apostolic, apel. Ang Sabadista, apel. Bisa ni Kristo, saksi ni Jehova. Tanang relihiyon gisudlan sa pagtulunan nga gitudloan ng papasi. Kaya nasulat mo na sa Biblia. O makita na nato nga mauna na siya gigin na inumron sa tanang nasod. Kalagyogin mo. Flee to the mountain. So basing nagtuo pa ta nga magdugay pa ta dinhi. Hindi na ta magdugay dinhi ay. Mukayab na ta dito ba sa atong sugaton ng Ginoo. Sa mo na nga kita nga ni nagisgot ta dinhi nga ug maghimo man tag gabalay ayo ipakita nga murag ang tinan-awan sa kalibutan nga murag magdugay pa ang kalibutan. Ako nga hindi na sila nga kung maghimo mo kubo sa bukid. Basig magpakita mo nga inyong kubo murag tan-awon sa uban nga murag magdugay pag ang kalibutan siguro kay murag paninduton man murag
ma-misinterpret na ta na. Kung maghimo nga nitag kubo, kanang kubo nga pwede na nimo biyaan og instantly nga mabiyaan nimo. Himo kag kubo nga wa na nimo gilubong diha sa puste ang imong handom sa kalibutan nga atong gipuy-an. Wala ingon diha sa Matthew 24 nga flee gyud ka. Flee into the mountains. Nya pa yung sa pa diha pag ingon diha flee into the mountains. Kasi atong himuon, no? O ato tas bukid. Di na ta magdala. Mo nang among gi-share nga ni Pastor John kagabi nga naguna-huna pa ng ubar nga na ibasa makibasa na diha. 24:16. Matthew 24. Sige mo diha. 15, una sa 15. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni Propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Alang sa magbabasa sabta ang kalugan ninyo. Unya ang mga tao sa alang sa nagabasa sabta ninyo ni. Nganong giingnan magitas Ginoo? Sa teksto sa tibok Biblia usa na siya sa duha lang. Nga dunay ka ng parenthesis, gianaan bitaw. Gianaan parenthesis niya. Nag-ingon, ang nagabasa sabta. Anong sabto na to na? Kay ka na, ang kahulugan sa pagsabot ana, mo na muhatag nato kaduogan. Mo na ang pagsabot importante. Importante na nato nga atong sabto na siya. Kay baon ang giingon diha nga, sir giingon, balik ka ra nagbasa. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni Propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Makalilisa nga talan-awon yung magtindog sa dapit sa balaan. Dito sa parenthesis, alang sa magbabasa sabtag gayon ang kalugan ini. Mutindog siya sa lugar sa dapit nga balaan. Kanya nakabantay man mo. Kabantay ta nga kanang literal ana Jerusalem na Israel. Ang spiritual ana simbolikal mo na ang katawan sa Ginoo karon. Okay. Kita karon nga gitawag sa Ginoo. Gisulat sa Biblia, gisulitok ni Kristo nga musulod gyud na siya. Mo na makabantay mo nga ang mga pagtulunan nga nakapabungkag sa daghang kay di atong bukid, atong wilderness, ato dito sa Luzon. Hantod nga nangato na sila bukid, hantod nga nagkabalik-baliktaran ang ilang mga gitudlo. Hantod na abot na dito, di na mutuog ilang White noon. Di na mutuog Holy Spirit. Daka na kay mga pagtulunan ang naabot dito. Nga naman, kay ang pagsaka man ko nila sa bukid, dili tungod kay isunod sila sa giingon sa Ginoo. 99% nga niadtong bukid tungod sa sandilo. 99% ang niadtos bukid nagtuo sila nga butangan na sila 666. Mangka na. Kay manago daw sila. Kay naa na ang mga bakuna nga mo 666. Kaluoy pa tao na nga pagtulunan. Uy. Liman ka ana nga mga pagtulunan. Nga mga tugbukid daw kay naa na ang magsandilo na. Di ato tagbukid, dili tungod sa sandilo. Ni ato tagbukid kay king natas Ginoo nga. Ato kas bukid kay nakita na nimo. Unsa may nakita dili man ang sandilo. Ang nakita nato karon nga ang lihok ni anang institusyon na nisulod na sa atong iglesia. Sa ato pa, kung nisulod siya sa iglesia, mugawas ka. Ato na kasbukid. Kaya nisulod naman siya. Kanya karon baliktad man nagiuna-una sa uban. Baliktad man na. Kaya nangadto sila sa bukid, kay musuluray pa. Nahiman ka. Kay ang ilang interpretation, sandilo man. Nga musuluray pa. Musuluray pa. Nausa. Kay musuluray pa daw sa simbahan. Nausa mong tao nga. Anong musuluray? Mabay mo. Oy. Nag-ingon ang Biblia, nakita nimo nga nisulod na. Nisulod na. When you dead, sa English, when you dead for shall see, nakita nimo. The abomination, stand, nitindog na kayo nagsusulod. Niya nga kauban kay. Matota kay, muabutay na ang sandilo.
Tataka na tag siksik. Asa man na mabasa, oy. Mga nagdakan, atong paningkamutan nga masultihan ng mga sabalista na ng Tartay City, oy. Hantod nga ni si Balkin, hindi na mo to, nga ang Ginoo hapit na daw mo balik. Kay himuong negosyo ni atong pamuyo kay ng mga sabalista, mangitag yutas bukid. Yung makaganang siya na. Delikado nga mga pagtulungan na siya, oy.